Ikaw ni Tess, ano no? Mierna? Sanchez, puro pag-asa. At din dire kay gisugo sa among boss ba nga ipasingil tong 5-6 nimo sa una. Nagkakabakan? Wala man. Ha? Oo, gisugo lang sa among amo ba. Mupadtuan dire kay naabot na og 50,000 ang tubo. Nakakuha ka dati? Mga lending ba? Lending company? Sa Kabakan? Wala man. Ay, pero ikaw man no, tama man no? Namang gud pasumon. Wala man. Naghatag mig sumon karon kay dati nakapadala og sumon diri wala man daw nag ano. Wala man. Wala kay ano. Pero naka 5-6 ka sa una, dugay na. Nakalimtan og bayad siguro ni. Wala man. Diri man lang ko. Oo, may collector diri nagaadto sa 5-6. Dili baguhan. Baguhan nga ko ano ba? Ano ko ang Naka 5-6 karon. Ikaw nawala. Kinama gud nami ipatanaw sa imo ate nga katong gipirmahan nimo sa una god. Tapos ipa-receive na mo tong sumon. Adto lang sa barangay. Wala ko anak man ay. Adtuon lang nimo sa ako ante ha, sa barangay tiha. Ipa-receive na mo lang sumon. Oo, naipapirma mi dire. At na dire among sakyanan. Di ate abrihe lang te niya ipatas. Birahan lang dire. Birahan na niya ipatas. Madla ko na oy. Kuyawan ako. Joke lang. Joke lang. Dire kate. Ang tanoon. Nangutana gani ko sa ila kung nakasakit kay makulbaan, no? Pero tinuod man kaya nga wala man kaya nakautang. Utang. Happy! Ilangan mo iday? Yung kay Rex. 63rd birthday. 50 mil mo utang, no? Kabalo ka te kung kinsay nagpadalaan eh? Wala. Wala. Ah, sige na. Sila yung mensahe para sa imo ha. Happy birthday ma. Always ingat at thank you sa inyo ni Papa sa pag-aalaga at pagpapalaki sa amin. Asan si Papa? Pasensya na din kung may mga katigasan man kami ng mga ulo ng mga anak nyo. Pero ma, pa, mahal na mahal namin kayo. Hindi po matutumbasan ng salapi ang pagmamahal namin sa inyo. Di man namin natupad ang mga pangarap nyo sa amin. Pero nagpapasalamat pa din kami sa inyo dahil napalaki nyo kami ng maayos at may takot sa Diyos. Hindi man namin masasabi ng personal na mahal namin kayo. Pero araw-araw pa, nagpapasalamat kami na kayo ang naging magulang namin. Ikaw ang pinakamabait na mama para sa amin. Again, happy birthday ulit ma, and I love you sa inyo ni Papa. More birthdays to come pa, and stay strong, healthy. Surprise from Jessa and Jane, all the way from Riyadh and the mom, Saudi Arabia. Ang imong duha ka anak, no? Nag-effort din ang Si tatay. Nasas Papa? Ah, dari. Yeah. Oh. Tay, hindi mo naabutan ng message ng iyong mga anak. Sabi nila, sa araw-araw daw napapasalamat sila kasi kayo ang naging magulang nila. Oh. Sige, te, ang sa imong maingon sa imong mga anak? Pasalamat gid ko sa ilaha tanan. Sa ilahan di ko natagkaroon sa ako ang balot ana ang Ginoo ibuhatan yung kaayo. Amen. I-pray lang nako sila. Oh, dugay na sila wala ka uli. Sige si tatay, tay. I-greet sa imong gwapa nga asawa tayo sa iyang birthday karon. Oh, i-greet sa happy birthday. Oh, kiss dayon. Ay, anong awan? Walay birthday karon ha. Di mo man na surprise kung walay kiss. Sige na, kiss ha. Adili gyud mo kiss. Tay, birthday gift man mo nang kiss sa iya. Sige na, kiss lang isa lang. Yeah.
sunod tuig na pod mo kiss usab. Okay, sige. Sa imong maingon sa imong mga anak tay sa Saudi? Akong pasalamat. Salamat. Sige. Magkanta tatag. Happy birthday. Pag-blow sa si ate og candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday wish. Yehey! Happy birthday. Ayaw, gawas. Anak yun. Nya, te, nalipay ka karon wala. Nalipay. Nakulbaan? Nalipaan ko kay wapang utang. Nakulbaan niya sa email, Tamel. Okay. Te, kami di ay te, ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi no, nga, gikan pa mi sa Kidapawan. Nakaabot mi diri sa inyong lugar para makita ka na mo karon nga adlaw o celebrate ang imong ika-53rd birthday. Salamat. Tay, mukis pa kagusap, tay? Mukis pa? Di na? Mukis pa, di na? Okay, happy birthday! Balakpakan na to. Napay, ikaw, sir. Baka napa kay wish mo mama. Ayaw lang yung lawas. Pagmente. Dito dayon. Inhag dayon si mama. Hag na si mama. Okay, naa sila ni ma'am. Happy birthday! Palakpakan na to sa